paglipak, pag humaglipak, Jesus, kaingon ba mignawanay, salamat kang linaw. Unsay ning linaw, mao man hinoy pakundo sa Tabi. Hani ka to ha? Buhawi. basi. Ben! Nasa kakurong lagi. Tubig sa mga kanda balay dia oh. Hala pa, silang teriyo pa. Hala pa, grabe gid ay tubig, lang April dito. Naugi ba tawag din? Asa man tan ko itawag oy. Wow, sa ako na dyan. Grabe gid ay tubig pa oh. Aman sila. Uy, aman sila ba dito? Pero sama sila. Hana man na sila. Ito, ibabor ba silang dito ba silang bahay ni Brador Dapit? Lagi nang hapangat to na raman sa kuan. Nalayas na sila. Oo, naka-kuan sila pero. Bali, tawagan tong ero nga kuan. Aman daw sila kuno. Pulbuan pong ko eh. Halika-halika rin kayo, binang uwan siguro sa bukid ba dito? Itagpuan na rin ko rin ay kahang suon na ito ko rin ay hani na ba ito? Pila ka umin yan na daghan. Uy, kumusta naman kuno silang April dito? Huwag ni kakuan kasi kung nakontak na mo si ramang anak ni Brador ay Kisa man si silang biin. Nabiyan. Pila ingon sila. Okay rin ko sila. Tanan. Huwag ko silang tanan. Basta kayo silang pamilyahan. Okay rin si Brador ay nato ko na silpas. Murto. Ato sumayon dito sila di speakers. Kasi ito asa dito. Uyo ba dito speakers balot wa ba? Amo lagi sabi na nga dito sa iskina kita na kalsada. Dito para sa doon namo. Di mo putin natin. Grabe mang tubig. Saro na sa sugod sa kada yung tubig dai. Dito ngari ng mga tao. Kusog na kada tubig. Tato ka dito sa nahanta. Kusog na kada tubig. Diha. Kuntaan mo ko. Karon. Kuna. Ha? Kuna kaya tong kanon ba? Ano man? Nakunta ka dito? Naman sila. Kumusta man sila ko? Gusto nila mudagan, di mo sila kadagan kay sub naman kayo. Ito basak mas babaw. Sub na daw kayo lagi. Silang teriyo. Saan ang pas? Ako'y kontak nila Teryo. Di man po kadto sila biyen sa balay nila Teryo. Nya aman silang bihin ron. Naro sa ilang balay. Di ba? Yung grabe mo yan tubig ari. Ha? Grabe yan tubig ari. Mas gabi na dito. Tanawan tulay na nawa. Ta. Diyan. Doon man doon. Grabe man gikurbaan man ko eh. Uy, ikurbaan ko ba? Huwag ko magdaham nga ni kalit ng gidig baha ba nga nga oras ha. Grabe namang tubig na ah. Ispati ba? Ang tubig o dara ni abot na diha oh. Imagine, yung saan lang katipor mailahang balay dito. Di na sila makontak ba? Huwag kayo kayo lang kontak ng April ba? Huwag mong katulog eh. Makontak dito lagi. Baw? Na-stress ka chug ko ba? Para man nagbibaha lagi. Bigas. Ano na? Marami na gida yung tubig oh. Habog na kaayo ang tubig ba? Ano ito sa tuloy? A few moments later. Ako na yung kwarta.
Uy, Terseng! Terseng, sila Teryo, Terseng! Terseng, sila Teryo, Terseng! Unsa na sa may na kay kagawas ka te? Pag matanaw din ang may tubig di dito sa pagawas, pagawas na ho. Pagdagan ng tubig na. Dagan. Dagan ko sa basak. Madlo ko pa magkurog ko tag lutaw tubig. A few moments later. Siya resulta sa iyahang baha kagabi awara. So tanawara pati ang lugar. Wadto mi karon sa lugar sa among kauban sa simbahan. Among susunod noon sa ilang kahimtang kay gikan pa man sa gibagyo tong gibagyo mi atong audit nga grabing kanang nangabaha pod kang gibaha na po usab. Baka na pa mo manihikot sa rescuer pa tanawara pa. Kana mo na hikot gabi sa rescuer na. Resulta sa gabi alas 9 kapin. Kusuga dai sa kuan pa na. Kusuga dai sa bugso sa tubig di ba gabi mo man eh. Angay di na sila mamuyo diha nga side. Ang lapuka kay tanan.
Unjan. Yung turo na eh. 5 kilos every person. Lagi ang kalit-kalit. Ha? Ano ba yung mahuli gabi? Unsa na unsa ra? Wah, bakit eh? Ang kalit ko kadong baha pasuka. 5 ka motor na rin. Ano, naiduhan ako di kuban. Bale pito. Uy, pag uli ninyo bahadlok tuog ka nang naigibaha mo. Diha nagbaharong tudahan na, pero diha pa ubos. Unsa? Tapos sila dilin, igo ni pa sila din, di ba ning nawahi man sila kani hunos magwan. Igo sila ning abot, igo pud kauli sila irol may paghuno sa baha. Saray. Hadlok ba to kamulo baga motor ba unja giniagi unja kabulong hatod sa inyo ning kalit og hapak am Mauto. sus Ginoo ko hadlok. Kadto cara hilak gabi ang hilak ni ingko batay og muda ko duning baha nga mo abot sa tumbay. Atok jud ta. Di naman ta kadagan. Di naman Sabi kadagan. nga. Yes, so linig mo ana gali ka sa among tugaran. Ag lubog na makadinig baha. Di, Ang suog-suog kaduag mga dagot sa bahay to. Jesus ginoo na mo hilak. Asa may mas dako nga baha sa audit o karon? Mo pari-parihara. Agbaha. Nano man nga minus mag-uwan. Lagi. Lagi sa bukid lagi tugikan nga Dito. tubig. Tabahan nga di man pud kusog. Gino din hira ka dida mo kay tumikan sa silulay ka naguba. Naguba wa naman guna wa naman guna pulos. Guba na. Ang mga motor nang ano upat ka motor ka na nang anod man ana tanang mga guba na nakit ana diha. Ang guba na wakit ti asa Akan diyan ka. eh. Apil. Tuwa jud kiti kan tuwa ta mo gali tur. Ang tuan rabat. Di ra ba to eja? Di rabat. Basig nara to dias mang suksok ba na Upat ka motor ang nangawa. Napo ka motor na nakita na mo na nakita na ba naguba man. Mao gyud ano nga kalabira man ha. Ah, kalabira? Kalabira man na ha. Aguban wa mga basa na. Ag injong Ag among motor kay gi sahod ng pasoy pag abot nila. Di sa Sus, may gani kay gisaka. Pag abot sa katri kay abot man gabon. Gi tabangan lang upat ugi. Ang motor? Oh. Kanang bisi. Ay kaysa maanod. Ano kay napalit ini. Muta si in. Hashtag mga Murag sinina. yoping may pang Oo, tanawa, may pang tanawa, motor kay gita mga karsa sa tao. Mga karsa pag human sa motor ag mga sinina na pud giputo sa habol. Human gi pero arsa. agsog dili kusog dire dapit ito. Di kusog ayong sog. Kusog. Dili Kusog na yapon. magi wo. Way makaagi na. Trap na gali mi gabi. Ang hilak na gali sila. Kay ingo trap na tadi na takagi. Usaw na tayo ni motor nagbaha. Atop. Og pagbot sa Ginoo nga mulabaw pa sa ato. Apatay na ta. Ani ra ka to tali ni. Di naman ta magi ka. Patay man gyapon ang magi. Inik Sila agdagot. sing lagi sila nang sing ba nakalusot lagi. Nakalusot sila. Ara mga abtika sila Sila kay ni si pagsinggit og baha. Ag baha di na pa man sila tintin. Lujo, silab. Agi naman sila bulawan. Nanipti naman sila ko galingon. Ag baha dinhi pa nila. di ang dito pagsubod ang Oh, daga na dito. Wa man may magtuo kay wa. man Dili tuwa. ang hadlok adto lagi ingon ko katong gikan mo ng birthday. Pag uli ga motor pa ingon diri ni kalit og hapak. Sus ni tagbo, sus ambot lang. Jilin kay sila nawahi, kay sila iruruto no. Sila Ato, ka dun, di ba, kay di ba, magipakuan man nila ang di ba nilipak mo to gabi eh. mao to paglipak, pag humaglipak. Jesus kaingon ba mignawanay, salamat kang linaw. Unsay ning linaw mao man hinoy pakundo sa Hang tabi. Hani ka to ha. Buhawi. mao basin. Kay Ay, kas bawa aman. kay wa na may uwan magibin. Baga na, wa bitaw. Pag humaglipak di ba wa na? Jesus mao hinoy aron nakuha ang baha, mao hinoy paghundos pag humaglipak ang taod. Kuy day wa naman ni baha, man wa may uwan. Hala siningitay na gabi. Uy baha. Uy pangmata mo kay mga matay na tanali. Panagan na mo sa panagan ngay jahay mo panit sa butang. Hindi na makadagan, natarantara. Si Alice gikabuhian na. Hindi sa butakan. Kanta pa ba? Inay, ginudundun. Mamatay na tanan ni Dundun. Isa ingon si Alice. Hoy ka, mama, relax na kay mamatay ni noon ka. Ah, anak ta sa bakul. Wani ag atok na tukol. Ingon. Nay, di ko mo sa kagatok ka hadlok. Ay, nahay may mo. Mama, Isa ingon si Alice. Ah. Musa ka kagatok ko kani ka din eh. Ah. Ah, musa ka na lamang ko. Ano mo to din eh. Ra mo utar po na. Jay panghilak ter. Uy, kumado pa wa kumuli gabi eh. Ay, pang makamuli niya. Bibi. Ayaw na lamang muguli kay uwan man. Oo, gabi na pod. Niingo may muuli mitir. Uwaw ba ja pod. Mer dia di manguli. Mura ni birthday nga apil katulog. Maju pa day wa mi manguli di unta mi maapil gani kadagan gabi eh. Basta mi gabi din eh. Pero di man puno mahalo na, puno na. Uno. Okay, nausa na to si Itsoy, nausa na to si Upo sila dalo ni Jilin, nga tabang si Dundon sa kanang diha basa. Hindi yo kanang mga oh sa pag rescue nila nga di naman sila kaage. Dito ba tami gabi sa kanang dito mamis tulay. Diyan na hamang duha ka buk na may duha ka buk rescuer nya ga plaster nas mga pisi di man makasungsung kusog sa kuan. Kusog no, ang mga tao diha. Daghan kay daghan. Nakagawas ang uban. Nakagawas sila dulin sila da parsada. Pag hundos to sa kuan gawas sila. Kami mo di. Adyo na lagi mo pamujo dana. Ingon sa nini,
Ma, bilis na nini, kaya makapalit na sila dito, kaya may islaman, yung na naman. Kami, asa mami dapit mo, mami kwarta, si Joel, eskwela pa, sige mami. Ang lapok-lapok. Oh, balik na po sa po. Babalik. Ito mga dami. Naang ka mong bahay. Asa makapaingon nga nang sa'yo makagawas. Magsige ko gawas kayo maglabad ako bahay, magtanaw nga na pa yung mga dagot nga unsaon na paghinlo. Ha? Bis kay di pa mo dugay ng limpyo na wa pa bay. Mo pa mi ka recover. Buwan pa man pud gikan pagkahitabo. Hala pa namang lumabe. Sige bitaw sige paglaba ang karon. Hindi mo si atin. Ay, natumbayan sira to mga sinina. Oh, tumbangan ni mo doktor. Puntos, di ni mo matabag. Isag naa ka matarantar mo ka. Ay ni bigis kay manghipos ka, di ka kahipos kay mo. Agi mo kuno na mulakaw ka. Ay agi mo butang ato manon, unsag ikaw. Ka patay ug ganira ka dinhi, ang sigdak ko ag baha. Kadto ka dod og ning uwan man bukid. Uwan dinhi. Ari baha to nupong to sabay. Ah, butang tawagan si April nga hawa na mo diha siya mo siya ang paghawa namo nga di man mi kaagi. Trap naman.
bata ko pa. Sir, saan ba ni? Nasa na yung baylong, nagkalapok-lapok. Miss Bio! Da, ginoo. Saan na kinabuhi ni Miss Bio? Bitaw, bako pa gani mong gibaha na pod. Ay, dipindir anak po. Alam dia, anad, angay na mumuhawa diri man sir, oy. Di, lami ang tamot ni sa badupot, arong bibo ba? Oy, angay na kadyo mumuhawa dari ba, yung ani, sa kunsunan na mo, buwan pa gani. Di, Diha, wapo, mingaw po ka sa wapo baha. alam dia man sir. Mingaw. Mingaw po baha, bro, no? Baha ko biya, bibo ka din baha ko biya. Asa tama tubig? Dikado laom pero tama na kudan hina ah. Oo, pero di ang solo. Nan hira pero Ang hadlok pa man to. lagi among mga butang. Hoy, pod, mga ang hadlok butang, magod. pod. Ang hadlok magugluwa pa mundang ang ulan. Oo, na tanawa ra gud na. Hinlo-hinlo na gani na kaya gabi amo jung gipanggawas ang mga buling. Naapa banwasanan pa. Amo man gipangkahig og anam. May nakatigom ra kadani nga buha ka. Wala na usa. Lumong pa sa akong baldi. Aka nang naigabasa na taman ang tubig. Oo, taman. Sa pag wala dili na ingani bigtan ang tanan siya naunga. Asa sa. Di naman tan ingani naunga na. Ay oo, nahinlo na gud ni. Nahinlo na ni. Nakuan na pud oh. Unsa naman ni niya? Daghan na pud dagot. Di ba nahinlo naman ni si Jay inganing. Gani, ang lang stereo, dana ang pud sila. Pud. Ay, di namin ni kalayas kay aron kalitra magtubig og taas. Hindi ko taputusok ang uwan, no? Hawi lagi katong buto bitaw. Yes. Ay, te. Ay, tanawa. Sus, grabe mga dyan ang lapoka. Wala mabasa mo mga gamit eh. Kanaran siya. Kanira dani may nabasa kwarto wa sudla. Kanira na. Ha? Sa kusina. Isa man taman ang tubig, ani gabi. Tama na na nabasa. Sige na namin. Grabe daw mo gabi to. Parang kaitan eh. Pinakdiay man ani permi. Ati, uy, ako din mo. Ati, naman kay balay sa bukid. Mubalik naman kay bukid. Ingani, di naman eh. Mas mo grabe pa. Asa man ko ipliti kada semana mag-unboard tag sitinta. Ladyo sa bahan. Pagbutan na naman natin. Radyo gani kay wa musud nga sa kwarto dari ka bugas wa mo sangat. Makinak. Wala ra mabasa imong bugas te. Para masangat na sa katre, mo gani kay wa sa tubig. Grabe mga jong lapok ko. Para mga jong ka mad. Ha? Wa naman di mo kahimutan dani. Ako di ko masilbi ingani te. Ako, muuli ko sa bukid na, kung kaulian. Ang problema kay Ladyo, simbahan. Hindi, madyo mo kasimba, tagot tayo. Sito pa rin, tama na ang plite, yung pang abulo, yung pang alagad yung wak na. Wa mabasa imong mga gamit te kanirang saog te. Wa, kaya ho manggikuan. Wa pa man ho pang mga tanawa rin ang kuan. Naabulos pagtabunan. Sa tong pagbagyo pa ni Udet. Hasta dito kusina, puno kong katri. Wa pa lagi na ho ipanghaw, hasta yung una-una, magda pa ni baha ni kutro, naghanap ko puson. Grabe mga jong lapoka. Pas kusina, puno kong katri, dito yung tabunan. Wa pa lagi ko na. Bita-bita te kay wa mabasa imong mga gamit.
Nga nila naman. Ang problema ani asa kag ipangmanumas ani tubig. Ay, kanir sa unahong tuhad. Bahalag, wa pa'y tubig. Bitaw na. Okay. Damo, tulog na maslahid da. Dati ako dito ko masilbi nga ni nga kinabuhi ti Plagas. Sabi ko din. Karon naman po ni sa unang panahon. Dila na mi katuig po jud ani nga wa man di. Mo lagi nakagrabe dili angay na mag Kung gihimo kag latagaw dan nga lapukan nga mo dani. kaya kay wa di ako kanhi atong pagbagyo udit pero makita ko sa inyong sitwasyon dare. Ah, kita ka dani ang sitwasyon nga. Murag basak. Sa mga namasak. Tagod na ramay kuwang. Puntahan ni kadili ka johawom gatong day udit gud kay lampas dan tengah sa tiil. Ang lapo. Oo. Ipala laging alwin gasuho ko. Suho ko kung hinani ka bug tubig. Pulo suho gud ko. O di makapwede mangunay na bugat man. Di abot pag ako mangunay na tong tubig na jo. Sige, dali way na to. Hindi lang mabalik. Ha? Balik na. Balik na pagani. Balik na. Pagani mo ka ba? Ambisyon na sa mabalik na. Kay karon pa man bro kasug adla may po adila naman. Te, pag aktual may mabalhin niya pagkatadi na po malinaw naman. Nga na ba dyan ang Pinoy? Tagat palagi mis ara nahimluan ning daani hasta daari Jesus grabe na kung sagot gi. Mura mo, nibalik mo sa uno na. 1 month ago pa gani. Sama ka